So sa ka awit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Mika. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. I fall in love too easily. RMN Drama presents Handumanan So sa ka awit. Ano pa daw sa iyong kaagi karon? Magkining gusto ka babay, kanta ka, Lapu-Lapu City, Cebu. Hanggang tumatatampo, nagdasihan nga, Mika. Ha? Naakay ka meet up? O day, Di, bisag kinsa naman lang nagkakita ni mo, uy. Pasig madisgrasya ka, ana, ha? simba ko sa day, uy. Gaamping mansad ko. Ay, o, lagi. Pero ako ikatambag lang ni mo ba? Ayaw gyud patakaghamag, ha? Nahibaw ko, day. Kent, maikog mansad ko ni mo nga, imugi kong gilutuan na ning steak, uy. Siyempre, special lang akong giluto ni mo. Tungod kay special ka sa nako. Kent, And, Mika, gusto ko nga makigila-ila sa mga ginikanan. Kana ako no, okay na ni mo. Kent. Dili ka, ha? Masuko sila sa mamarte? Ngano masuko man? Nga, tarong man yung intensyon nako. Kay kung binuang panaday, dili mahitabo ang gusto siya makigila-ila nila mamagpapa. Oh, suway lang, di. Ngano bang daghan man kayo kagiluto, Mika? Nati bisita ron, ma. Kinsa man? O makoy na hinumduman nga natay bisita ron. Bisita na ko siya, ma. Unya, gusto siya makigila-ila ni mo. Ninyo ni Papa. Ha? Kinsa man na? Maabot na turon, ma. Paabot na lang na to kadiyot. Mayang gabi tita, tito. Oh, maayong gabi isa dong. Ma, pa. Si Kent di ay. Oh, may gabi. Pwede ba na akong istorya o kadyo tanga kong anak? Sige, tito. Pa, ngano? Doon ay problema? Kinsa man to? Uyab to ni mo. Dili pa pa. Di masana ni mo may laila. Sa dating site pa. Naunsa naman kami ka eh. Mura man kag nagkabuang og pangitag partner ni mo. Pila nagkabuog imong sigig hisgot na mo ni mama ni mo. Nga karon, idadaan na gyud mo laki din sa ato. Pa, kana tungod kitarong iyang intensyon. Ay, ambot ni mo. Sa kong tanaw ni mo, murag latagaw pa yung kay ka. Pa, Unsa? Muuban ka niya, pauli niya. pa, sige na kung. Dako naman kung. Oh, Mika, sigurado na bagid ka ang imong desisyon? Ma, pa. Tarong si Kent. Og nakita na nako. Tungod kay dili siya mangisog og pakigatubang ninyo ron. Kung dili pa tininood ning iya din hinako. Oh, unsa man dong? Tugtan ni mo? Niya, kano sa magkamauli? Plano unta na ako nga tulo ko kaadlaw dito sa ila pa. Ira mas kong ihatod pud pabalik din hi. Ngala, sige. Musalig mi nimo. Pero ayaw gyud siya pabinuanga nimo, ha? Kana! Magkatilaw gyud siya. Pa,
Sige na pa, nagawat na si Kent na ako sa gawas. Amping ha. O pag-update dayon. O itsa tong siguro ang iyang address. Sige pa. Kumusta man ka diha, te? Okay raman, day. Te, pag-download ko og Life 360 be? Ha? Unsa man na? Basta, mas mayon nang naakaana para kung magkinaunsa, matultulan ka na mo. Day, kalma lang gud kuno mo, bi. Mura man hinuulog manghinaot nga dunay daotang mahitabo nako dinhi. Buotan si Kent. Wa ko mo ingon nga salbahe siya, te. Ang ako lang nga mahibaw mig-asa ka. Nahala, sige. Mag-download ko ng imong giingon. Sige, te. O giset always ang imong location nga on ha para ma-track ka na mo. Ha? Ikaw rin kita usa dinhi sa imong apartment, no? Oo, taon. Mabitaw ang nangidagid kong Paris aron kira kong magbingaw. Ganahan kay ko ni mo, Mika. Huwag ko na imo na kong sugton. Pagkaon ta kitya. Huwag gusto ta ko nga anihin nagkapuyo o banako. Unsa man na? Aon sa pa, mag-inom ta. Dili ra ba kaayo ko mo inom? Ay, kabala ka. Maanad ra ka. Sige na. Kent, dili na ko. Nipong na kayo. Sige. Katuog na lang. Iyungan na ng mata ni mo. Kent. Aray, kasakit sa ko. Ay, buntag na tingali ron. Ay, asa man akong cellphone, Wak man din, Akong relo. Uy, Alas City? O parog ko. Kasakit akong sampot. Ano man, sakit magit tayo. Mulilit ako din sa bintana, pi. Ngit-ngit naman. Ayaw kong ing nasukad gabi. Karoon akong alas 7 gabi na po di mata. Damsaman ko, Mura man di gibunal-bunalan akong lawas. Mag-CR ko. Oh, Ginoo ko. Naunsaman ko. Kadagan pa ning akong bunog sa tugan og liog. Nganong wa mo ko'y mahinumduman sa nahitabo na mo gabi ni Kent. Naugon ako siya silong. Basi na si Kent sa silong. Kent? Mata na di ka. Nag-unsa ka? Dali. Lingkod din ito para ko. Ha? Kent, musuyop ka di ay? Di mailano. Sa? Kent, muli na lang tingali ko sa amo. Ganun muli mo ka. Di ba nagsabot ang nga anhin na kapuyo o ba na ko, ha? Kent, kuan, mananghit pa ko nila mamagpapabahin, ana. Ayaw na lang. Yan na lang. Di ba nisalig sila ni mo sa imong pagkuyog na ko din, Ano na pananghit? Araki na lang ka, ha? Kent, dili pwede. Ayaw kong subaka agad! Kung gusto pa kang mahitsura ng naong ni mo! Kent! Kita kayo ni, ha? Kita kayo ni! Naakay kutsilyo! Nagtuo ka nga makapangayo kag tabang din, ha? Dire.
Tungod kay, bisag imong pamilya, wa magkatulog-tulog niyo mo din eh. Basta magbata na ka, kung sunod ka sa kung gusto, way hidautang may tabo niyo mo. Ayaw kayo natultulan kang kunin niyo. Yung sa kanila kaya, Iroy! Ngoy wala ni. Sige na. Dala nyo si Mika o sa inyo mo pagsulti. Kung wapatingali ko niyo na abdi dito. Tingali ko sa dinihitabuan ako. Nagduda naman gid mi te. Kay dili mo ko kamutubag sa mong mga tawag og text. Mao to. Gisearch na ko ang pangalan ni Ken sa Facebook. Kay siya na lang unta ang akong kontakon. Og pag-search na ko, na may post nga digawas bahin niya. Pero ako may baw kung ex ba to niya. Basta kay gipost siya sa babae nga nangulata siya. Mao to niingon si Papa nga tuon na lang gid ka na mo base sa imong tracker. Salamat kayo ni mo, Daya. lesson learned na ni mo, Mika. Nga di maayo nga magpataka ka og salig og mga lalaki nga bag-o pa lang nimong naila-ila. Sorry pa. Sorry ninyo ni Mama. Kalimta na taning hitabo ah. Ang importante nga luwas ka na. Kasabay magtuo nga behind sa buutan o katarungan naong ni Kent, may pagkasay ko hundi ay siya. Pasalamat rasad ko nga nahitabo to nako kay kung wa pa. Tingali, wa gihapon ko'y katagamanan karon. Karon, mas careful na ko sa mga lalaki nga ma-meet na ko online o bisan dili online. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Mika nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan. I fall in love too easily.